Kaniadtong panahona, miadto si Juan nga magbubunyag didto sa dapit nga awaaw sa Judea, ug nagwali nga nag-ingon, "Hinulsuli og biyai ang inyong mga sala, kay hapit na maghari ang Dios." Gisugid nila ang ilang mga sala ug gibunyagan niya sila didto sa suba sa Jordan. Unya gikan sa lalawigan sa Galilea, miadto si Jesus sa Jordan aron magpabunyag kang Juan. Dili unta mobunyag kaniya si Juan nga miingon, "Ako ang angay nimong bunyagan, apan nganong ako naman hinuon ang mubunyag kanimo?" Apan gitubag siya ni Jesus, "Pasagdi lang nga mahitabo kini. Kay niining paagiha, makatuman kita sa tanan nga gisugo sa Dios." Busa miuyon si Juan. Human gayud sa pagbunyag kang Jesus, mikawas siya sa tubig. Unya naabli ang langit ug nakita niya ang Espiritu sa Dios nga mipaubos daw sa lampati ug mitugdon kaniya. Ug unya may tingog gikan sa langit nga nag-ingon, "Kini mao ang pinangga kong anak nga nakalipay kanako pag-ayo." Unya, gidala si Jesus sa Espiritu Santo ngadto sa dapit nga awaaw aron tintalon sa yawa. Didto nagpuasa si Jesus sulod sa 40 ka adlaw ug 40 ka gabii ug unya gigutom siya. Ug miduol kaniya ang yawa nga nag-ingon, "Anak ka man kaha sa Dios. Himuang paan kining mga bato." Mitubag si Jesus, "Ang kasulatan nag-ingon, ang tao mabuhi dili sa pan lamang, kundili sa matag pulong usab nga isulti sa Dios." Unya gidala si Jesus sa yawa ngadto sa Jerusalem, ang balaang syudad. Ug gipatindog siya sa kinatas-ang bahin sa templo ug giingnan, "Anak ka man kaha sa Dios. Ambak ngadto sa ubos, kay nag-ingon man ang kasulatan, ang Dios magsugo sa iyang mga anghel pagbantay kanimo. Sabnayon ka nila aron dili maigo sa bato bisan gani ang imong tiil." Si Jesus mitubag, "Apan nag-ingon usab ang kasulatan, ayaw tintala ang Ginoo nga imong Dios." Unya gidala si Jesus sa yawa ngadto sa usa ka habog kaayong bukid ug gipakita kaniya ang tanang gingharian sa kalibutan ug ang ilang kaanindot. Ang yawa miingon, "Ihatag ko kanimo kining tanan kun muluhod ka ug musimba kanako." Mitubag si Jesus, "Pahawa, Satanas! Ang kasulatan nag-ingon, simbaha ang Ginoo nga imong Dios, ug siya lamang ang alagari." Busa ang yawa mibiya kaniya ug unya nangabot ang mga anghel ug miatiman kaniya.